What's up mga kasuwang ug mayong adlaw kaning tanan mga higala. So ako dai sa Untoy Nog, welcome back sa atawang channel. So for today's video, for today's vlog, anaw karon dinhi sa Barangay Size, Purok 2, Batangas City. Then doon na karon na gipahigayon nga a soft opening sa usa ka kananan nga gitawag nato og Barato Grill. So atong siren karon mga higala kung unsa ni mga gipang offer nila, kung kinsa ang takiya, no? So kanas-ana siya namugna nga kuan ang nga business. So ato tanang siren mga higala. So tara. Ang Barato Grill himutangan sa Purok 1, Barangay Size, Batangas City nga ang tag-iya si Jab Ututan. From the word Barato, it means barato ra gyud ang ilang mga baligya. Aduna sila'y menu mga higala. Tantawa lang. Kaya ra kay sa bulsa. Matod pa, dungagan pa ni nila ilang menu ni grand opening. Kay soft opening pa man ni karon, tuna pa ni grand opening. Ug aduna pa sila'y iduga nga mga menu pohon. Sad to say, imbitado ng tato mga city officials pinanguluhan ni Mayor Ben Canama, apan wala sila makaadto kay aduna sila yung mga importante nga nilakaw at tungod na silang pagka-workaholic sa pagpangalagan sa katawan sa tangkong. So in behalf sa itong mga city officials, ana ang presensya ni Kunsehal Jojo. So thankful kita mga higala kay nakikuma na to si Kunsehal Jojo. Okay mga higala, mga kasuwang, atong mahinabi karon si Sir. Unsa tay ngalan nimo Sir? Si Stephen Banal. Stephen Banal. So Sir, unsa gyud ang Barato Grill? So ang Barato Grill no mao ni sa bagong resto bar diri sa Pulaw, Alang-alang, Barangay Size, Purok 1, Batangas City. Yes. So kaning Barato Grill mao ni ang mga pagkaon na affordable pang masa. So welcome ang tanang tao nga para mga customer nga gustong mukaon sama sa mga grilled ng mga luto ng mga pagkaon. So pamasa ng pagkaon affordable, which is sa pangalan lang daan, catching na kayo nga barato. Yes. So Sir, unsa gyud gipang-offer aning mga aning Barato Grill? So ang Barato Grill no, ang i-offer nila nga mga pagkaon sama sa mga basic na din ng pagkaon sama sa mga barbecue. Yes. Chicken barbecue, mga napoy lechon na ay lechon manok, lechon baboy, or napoy mga other mga recipe nga pwede po mo order. So napoy drinks, no? Kay drinks, mga inom nun nga sama sa mga beverages. Available ang mga pagkaon kung gusto silang gustong i-order. Request apan sa menu. Yes. Sa gingon pa ni Sir nga pangmasa, it means barato gyud, no? Sa from the word Barato Grill, maka-afford gid kitang mga pobre, no? Sa kining nga mga menu dinhi, mga ipang-offer. So sa akong pangutana Sir is naga-offer pud ba mo diri og catering services? Well, nag-offer gid catering services kay usa po na sa mga among gi-target po sa mga market para sa mga Barato Grill nga resto bar, restaurant as well. Kaya usap na sa mga ma-serve na mga customer para matilawan po nila ang mga catering services nga lamian ng mga pagkaon. Isa man among kontakon na Sir, ever. Kontaka lang si Rylin Pututan, mao man na ang sole proprietor ownership. Sir, so pwede po sila mo anhidin he? Yes, pwede po tayong visit sa aspecto ng ano din eh. Along highway naman siya, easy to access and naada ko sa itong parking space. Sir, unsa man imong gibati karon Sir nga karon ang soft opening sa maong well, nalipay mig ayo sa amo nakita nila mo nga sa panahon sa lunchtime sa mong soft opening pertindahan ng tao. So wala mi na-expect nga ato ang crowd nga ato ang mga customer nga mianhi ang taknaa para pag try sa mga pagkaon sa mga ginahimo nga soft opening sa Barato Grill. Nagpaygan na udto so di ba mig expecting ato de kadagan ang crowd sa mga tao nga mukaon sa lunch time.
So guys, go tawag soft opening sa Barato Grill. So doon na pag yun yung grand opening sir. Oh, naagi sa ilang opening pagkain na mo. Pero so far, wala pa may expected na projected date or plan date, schedule. Kay murag nagplanuhan pa na muna para sa bungga na opening pohon sa grand opening sa Barato Grill. So nasayaran po na itong mga higala nga usap po dun ta sa gi-invite nila sa mga usap opening atong mga city officials sa Tangub. Apan wala sila makanhi kay tungod doon na sila importanteng pilakaw. Pero bless gihapon mo sir no kay nagmalampuson gihapon ang inyong pagpahigayon sa inyong soft opening karon. Yes. So sir, unsa may mensahe nimo sa atong mga viewers karon nga naganto? So sa mga viewers, sa mga pinalangang customer no nga let's try sa Barato Grill Restaurant. Ay, kaniya mga pagkaon, lamian sa sila quality, affordable, which is pamasa ni siya nga mga pagkaon. Basically, ang pagkaon is morely and green. Siyempre, mga pamasa pagkaon, mga litson, mga barbecue, or chicken barbecue, or mga sa pagkaon nga pang affordable nga pangmasa lang din na compact sa pulsa o sa panlasa sa taon. Unsa pa inyong gihulat no? Manin na ta So, sa Barato Grill. Bisita na mo sa Barato Grill anytime 10 p.m. to 10 p.m. mga open guys.